Hello guys, good afternoon. Kauban na si Camille guys. Camille Galion, anak ni kisingan siyang papa. Yapi. Imong mama. Ibing. Grade 1. Iyang teacher si Sir Sito. Pila edad? 6. Grade 6. Oh, 6 years old, grade 1. Kuya Robanis kami masayaw. Kuya di masayaw, bright pa ning bata. Asa ka niliwat. Kasi imong mama lawi masayaw. Imong papa. Asa man ka niliwat? Wa ko nilawat. Lagi kay Dance na ko sa unara. Practice ra ko sayo. Tapos karon kabaw na ko. ato ka tan-aw sa kuan sa TV o sa TikTok arrest kuan TikTok ra ko cellphone. Kuya nis Camille masayaw. Pag pasayawon ni karon asos wa may music. Di lang man pasayawon kay way music. Og nagay mga sayaw-sayaw atong eskwelahan kuya gani pag kuntis-kuntis ako yon. Og ni magkuntis day sayo apil day. Apil kay aron kuan ba? Na man ay premyo. Premium aids kanang ipil kanang ngayon mga estudyante premium ni grade 1. Kami may noon. Kami nakadaog. Then premium kanang kuan kuto. Ako gadagan kay kuto. Mura. Kuan na ta makaon. Yakult ana mga ice candy, mga ano. Mag-premium man na Patay sila. mahog ka na. Ako kay mag-premium pa man to sila tapos mayon man sila na break me kanang kuto ako. Na may nga na. Bring me, bring me kanang kuan. Lain ng kuto. Ina bring me candy, snowbird. O kasi makada bring me handkerchief. Kasi makada na premyo. Ang premium kay kanang kwarta. Ay premyo ka. Ang mga naman natong premium kay 150 kanang 500 tapos kanang kung daog na ka 500 na. Kung di pa ka daog 100 sa 100 sa og magsige na 500 na og makapila na daog. Kuya way. ako may tigdagan na kay paspas naman ko. Ano na ka? Kanang may nga napod sila na break me saya lako diala. Bring me slipper. Ana ha. Magduwa-duwa depon mo. Asa sa room. Kana playtime. Na may mga bring me handkerchief, bring me ballpen, nga na, bring me Di man may paper. ballpen. Mag-ingon mga sila break me dahon. Ni nga gipakan-an manamo. Ang magipakan-an. Ipaka katong kinanaan ninyo. Di katong lamon. Dara ba kuan ari? Camille. Ari ta ari ka ba kay mga kuan ani sa pa ko. Ara ba ni makaan ani na? Dali ari diha. Asa? Oh, sinilas. Ali. Kabalo naman ko ani. Makaan ni. Kaan ka? Ari kan ni ajo nang puwa kay aslim. Aslim na puwa kanina. Aslam. Katlo, nag-try mo ko yan na. Yes Na adtong sa mong balay. Na di bunga nga ni. Yan. Namin may nakita na da. Yan eh. Amang gikaam. Asa? Puwa man color. Di na di mo puno ani nga ni. Hindi. Namin nahugi nga ni. Mm. Mang gikuha na mo. Isa-isa me. Sang suon. Sa may nga ani be? Sa nga ani. Kalimot ko. Mulberry. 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 Galing kay upuwa pa, aslam. Pero og kuan na
Violet na. Ang Di is na. na. Dami ang gihapon ng aslam-aslam day. Kinsa may nga na be? Ang kidaray. Aw. Kung kalimot baka nahangan. Istorya ta jo kakaila na. Doon na naman ko kailanin mo. Kapti. Daghan na po. Di na ka. Anja na pod. Na grade 1 di si Kibi ni balhin na di si Kibi. Wa isa ganah ito yung Kibi. Kalmado sila Ram. Ano away di sila. Tag-away man sa Ram. Tambok na ba? Igagaw sila. Tagso. Mas gidaugan ko sa una, giaway-away ko. Anak. Kuha, makaon ka. Kami man. Ito na. Nangaon mi og mulberry guys. Mulberry. Fruit. Ara ang. Maubi. Daghan na ba ni siya og vitamins kani. Daghan ni vitamins. Antioxidants. Lami. Nata. Nga may bunga mga mulberry. Ang nga ni Camille. Ay, tubig. Na tubig ana, gipos ni mo no. Aw ding. Ang gisod balik. Rip kaya rin mo. Bugnaw to. Ang ginam ka ni kag mulberry ka ande pud diyan. Amanana na pero gaanam lagi po na ha. Naanam og haan. Ubahin mo gaya sa ito. Etong. Pero mapuwa gamay. Aslam-aslam pero lang okay di ang pud aslam kadyo. Oh, panatig niyo sa. Nalingaw man ko. Hindi nga kung Camille. Kuya ba ko ni masawi si Camille ingon siya. Ay, ano na. Singkitag natanong. Mo lagi mo na kay singkita na. Hi. Si Camille. Ha? Oo, katong badya. Oo, katong laki day pud. Murag anak ni Chris kuan. Ya pamil. Mangim siya bisag katunay popo gamay. Aslam na guys. Thank you for watching. Doon na itong claim mo rin. Init. Buwan. Thank you for watching guys. Ina. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. See you on my next vlog. God bless.